DXDC Radyoman Report. Malao mo ng Department of Agriculture kun ang DA nga wala na ipagtaas sa presyo sa bugas hangtod sa sunod at tuig. Gibutyag ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa nga nakita sa gobyerno nga ligod og daghan ang supply sa bugas pagsulod sa bulan na sa ting-ani sugod niadtong katapusan na sa Agosto. Og laumang walay pagtaas sa presyo niini sugod karong Oktubre o Nobyembre. Kumanto sa kanina itang subay sa mong balita nga unta lakip niini ang Mindanao tungod na matikdan niya nga kung unsay kalambuan sa kuluhan dili na kini halos moabot pa sa ubang mga lugar. Panghinaot usab niya nga matuman kini sa hingpit tungod taod-taod na pod, naipit ang ilang pamilya human ang dungan nga pagsaka sa presyo sa palaliton. Dugang pa nga kung makasulod na ang additional imports bago mahuman ang tuig 2023, laumang sakto na ang supply sa bugas ug mahimong stable na gyud ang presyo niini. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.